everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. No, tita. Ari lang ko sa pikas tumoy sa lamisa kay may spot ba ako sa baka. Okay. Sige. Mama kay mong gusto. Dala sige mga unata. Gipalatuan tayo kas paborito ni mo humba. Napoy lechon. Thank you, tita. Ma? Nganong mituto kang Lily? Kuan. Taas ka man daig buhok, Lily. Ha? Uy, nalimot pang kupang kuan niyo. Dali naman ko niyo mataas akong buhok, mami. Wa na lang ka makabantay, anak, ma. Tungod kay pirmi ka man gud nga naglakaw sa una sa imong pagpadoktor. Hinuon. Ala, sige, maghaon na ta, oy. Ay, salamat. Abi na ko mabuking nako. Kuan, wa ko magpaluto og seafoods kay may sakit ka man, Lily. Lisod na kaayo. Love, kaunog mayo, ha? Bitaw, Lily. Dili maing magpadaog kasi mong gibating kaluya. Kinahanglan malagsik kag dali. Aron masabutan na nato ang pagpadayon sa inyong kasal. Uy, love? Tubig, Arnel. Paim na okay. Tubig si Lily. What na? Yala po. Inom tayo, no? Sabi... Yaro. Thank you, love. Tuod. Unsa may gusto mo, Arnel? Ako ang mutawag og judge nga mo kasal ninyo? Naman tidaghang kaila. Kining kuan, ma. Kami na lang si Lily, ma, ang magsawot bahin, anak. Ang ako, manggod, anak. Madali ang inyong kasal. Naibaw na kas panahon karon. Lisod na. Dili na tumataga na panghitabo. Labi na gyud sa akong kinabuhi. Sige, ma. Amo nang sabutan karon ni Lily. Kuan, may gipamati pa magud si Lily, ma. O doon na pa sad siya tambal, ma, nga kinahanglan gyud nga humanon niya pag-inom. Nahala. After 6 months, kinahanglang makadecide na ta. Simbahan ba o huwis? Sige na, kaon na. Lily, lakaw na ko. Asam ka malakaw? Ibitar ko sa mga kababata sa una. Ayos kayo kung di ko maadto. Katabang na ito ni mo tawanan sumabot. Paubanan na lang ko, be. Ano Uy. Ulos may mga lalaki dito. Subuganahan nga, makitaan ka sa uban ko mga kauban nga mga lalaki. Kilo ka nagbabayo eh. Kabiton ba lang ka? Ikaw, no? Bisag unsa na naging masod sa imong utok na? Kung makuyog di ay, makabit na dayon. Ilang kumpiyansa ba? Advance mag-isip pa. Sa doon panahon na kumpiyansa ka. Yeah. Kahit na yung masakpan nga, may partner yung uyab. Pas mo sa una, good. Balik na sa danang istorya, ha? Okay lang, balikon yun. Kung magtimaan ka. Nga usa ka gayon ni Ana, nangabit ka. Hinoon, dato mo sa ang nahimol mong kabit. Dili na ko matawag nga kabit si Arnel. Kay dagap ako. Og ulitaw pasad siya. Basta. Dinhi ka lang. Guwatan ako dinhi. Alas 11, uli na ko. Basta, ha? Alas 11. Niya ka nasbay. Unsa man, Lily? Nabusog ka na sa panihapon? Oo, mami. Busog ka kay ko. May noon. Dali ra kang maayo anay imong gibati kung husto ka sa pagkaon. Ma, pahuway na, ha? Kay papahuwayo na nasab na ko si Lily. Nala, sige, muuna ko ninyo. Okay, ma. Ay, tuod di ay.
Tawgaw niya to si Yvonne. Pangutan ato kung gano wa siya mabalik. Misaad siya nga anhiman ni hapon no niya wa. Oo ba? Gisapot man kuno to. Matod pa ni Bilyo. Gisapot? Hmm. Ugon sa mayang gikasaputan. Sige ma, ako na lang siyang tawgon karon ma. Sa among kwarto ni Lily. Anala sige. Niya siguro ato ha. Maluoy sa tatong bata ako maproblema to. Mura ba yan nag-imo lang manghod ha, Arnel? O lagi ma, akong tawgon si Yvonne. Love, dali na sa kwarto. Tigda na dia. Kada sud sa kwarto pagdaong ko nimo. May mo Kapoy, na lang sige, kamulalis na ako ba? Hilom na. Huna-huna ang bana ko nimo. Ug ang bana nahibaw gyud na sa makaayo sa asawa. Asawang hilaw, asawang piniriso. Ay nalagi paghiskot ana. Ug ayon na pagsabar ya. Kay manawag kong Yvonne. Patawag ako mama pi. Unya na. Kung makasalig na ko nimo. Hindi ka na mulikoy pa. Di lagi kumulikoy. Hilom na. Krapi. Hello? Yvonne? Hello? Hello? Yvonne? Naunsa man ka? Hello? Nagluya lagi ka? Uwa man. Kuan, nakainom lang ko, Arnel. Unsa? Uy, anong nag-inom man ka? Kadiyo tagod. May problema ka? Ha? Sa may problema nimo? Walang. Nahan lang ko mo inom. Dugay naman ko nga wa makalingaw-lingaw. Kinsa may kauban nimo diha sa pag-inom? Ako ra. Time para god may problema kuno ka sa opisina. Kinsa may gilagutan nimo sa opisina? Da, ang tinuod. Gisapot lang sa akong kaugalingon. Ha? Nga naman. Come on, sultihi ko. Unsa may imong problema ha? Ato nang tabangan og sultan. Dili ka makatabang ini, Arnel. Ako na lang ni. Mao padayon na lang diha. Ngumusta naman ang imong asawa? Nausab lagi ang batasan, ana. Ha? Maora na yun nasakit nga. Medyo nanambok. Ako lang sa giyatiman og maayo. Tuod. Sorry na lang ko ni Tita Corazon, ha? Ingna lang naglain ng akong lawas maong wa ko kabalik. Ug wasag ko makatawag. Okay. Pero hunungan na ng pag-inom nimo diha ha? Ikaw ra biyang usa diha sa imong apartment? Okay ra ko, uy. Naibaw biya ka na ako. Fighter man ko. Kung unsa may imong problema, sultihi na lang ko. Okay. Bye. Bye. Problema. Huwag ka lang may bawas sa akong problema, Arnel. Ikaw ang akong problema. Ikaw! Mahal ti ka, Arnel. Mahal ta ka. Pero nga nung laing babae man ang imo nagustuhan. Nga man. Wala ka mahibaw kung sa kasakit kami abot sa imong kinabuhi ka ng Lily. Ako na lang kung taang nakita ni mo, Arnel. Ako na lang kung taang igugmaon ni mo. Naseryoso man itawan na? Sir, igon sa man na ninyo si Yvonne? Ako siyang kababata. Business partner. Business partner mo mga amahan. Mga suod kay mi. O pag-retire sa among mga ginikanan, kami na ang mipuli og da sa kompanya. Mao di ay. Unsay mauri ay? Mao day nga suod mo. Ay, may problema siya. Pero di siya musulti na ako. Tag-ano na ko ha? Posible nga gugma ang problema. Unsa? Unsay gugma? Kaming mga babae, sir, no? Kung doon na may problema sa gugma, maglisod yun may pagawas ini. Way hinigugma si Yvonne. Di siya mahilig lalaki. Basin tumboy siya. O babae ba ang nagustuhan? Di sad siya tumboy. Nangutan na ba kaniya kung nga nuwa siya uyab? Personal na kay na.
Di mahimo nga manghilabot ko, ana. Kung suod mo, may bawd jud ka sa naas niyang kasing-kasing. Secretive kay si Yvonne. Di siya mo share na ako sa iyong problema. Pero, nakaprangka na siya na ako nga di siya ganahan sa imong kaluha. Tungod kay nahimo niya kining karibal diha nimo no. Unsay? Basi naibog na nimo ng Ivon. Ug wala ka magtagad. Hoy, imposible kay na. Managsuon ang among pagtagad sa usag-usa. Ug magpabili ng ingon ana hangtod sa hangtod. Unya, ngano di man siya ganahan ni Lily? Dagan siya krason. Ug nagbasol ko karon kung anong wa ko mopatuo niya. Kung anong akong gipalabi nga akong gusto ni Lily. Iyan ako gipasidaan pa ana. Nga di maayong himuong asawa si Lily. Tungod kay? Tungod kay wa ko makaila sa hingpit sa pagkatao ni Lily. O gusto siya. Wa ko mahibaw nga biktimahon na day ko sa imong kaluha. Nga gitulis sa day ko ini sa atubangan. O usa ka na sa akong gibasulan. Wala naman kay mahimuan na, sir. Gawas sa pag-honest na lang si mong inahan. Nilang tanan. Sultihi sila na buang ang akong kaluha. Og nga ako, lahi kong tao, nga kaluhan ako. Nakadungog ka na panultihon nga, the truth will set you free. Ay, Kini imong gibuhat no nga pagpugos na ako pagpabarog isip Lily. Di gyud nimo resultag maayo ay. Busa ko na ko pa ikaw no. Musulti na lang kas tinuod. Og kalimtan na lang nimo ang akong kaluha. Gawas pa. Buutan ang imong inahan. Makasabot gyud na siya. Mom, please. Papaulian ako sa amo, bi. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!